11 anyos nga bata nahagom og first-degree burn sa nagkadayang bahin siyang lawas human masunog ang ilang panimay sa barangay Tinggo, Olango Island. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, ang 11 anyos nga bata ug ang 2 anyos ining manghod lang ang nahabilin sa panimay niya nang higayuna og nagbantay sa haya silang apuhan. Apan kirahong giduka ang 11 anyos busa natulog kini sa lawak sa iyang apuhan. Nakamata na lang kini nga gilamoy nas kayo ang ilang panimay. Nakadungog usab og pagbuto ang masilingan gikan sa nasunog nga panimay. Hinuon napagawas na usab dayon sa masilingan ang minatay gikan sa nasunog nga balay. Samtang ang 2 anyos nga bata maoy nag-ablis pultahan hinungdan nga nakaluwas silang duha sa iyang magwang gikan sa sunog. Apan ang 2 anyos nga bata kinahong nagkumkom og palito sa posporo. Ang initial na itong akuan, ma'am, nga kanang cause sa sunog, ma'am. Basti na lang po sa istorya sa kanang katong napaso o katong sa mga katawhan is most likely kanina po siguro nga child nga nagduwa o matchstick.